Maayong hapon, kids! Kamusta? Are you ready to let your imagination fly high into the Cebuano sky? And let your wonder go under the depths of Cebuano Sea? April is National Literature Month. So let's make use of this month to know more about our stories in Cebu and the Visayas. That is why we have two stories this afternoon, and there are Visayan versions of Cinderella. You heard it right. We have our own colorful and fascinating versions of the classic tale. Actually, there are not really local versions of Cinderella, as they just share common motives as a folk turned fairy tale. The story of Cinderella has been around for many years. You may have watched or read at least one Cinderella story. There are many versions of this classic tale told in many different languages. Sometimes, even the names of the characters, plot, and setting are different. But the theme and moral of the story remain the same. Our versions of Cinderella do not have a glass slipper, a prince, or a fairy godmother, but they tell beautiful stories of a young girl who remained compassionate, kind, and forgiving, despite the cruelty of the people around her. They're about a girl who followed her heart and did not let the problems and difficulties in life stop her from remaining true and kind to people or creatures. Just like our previous stories, I will be reading the two stories in both English and Cebuano. Are you ready? Visayan Cinderellas. Once upon a time, there was a 16-year-old girl named Maria who lived in a small town named Masaya. Kaniadto, anaay babayi nga 16 anyos nga panuigon sa pangalan nga Maria, nga nakapuyo sa usa ka gamayng lungsod nga ginganlan og Masaya. She was beautiful, with her rosy cheeks, black eyes, small rounded shoulders, and small physique. But more than that, she was also beautiful within, for she was kind-hearted. Maanyag siya, uban sa iyang puwang aping, itom nga mga mata, gamay ug bigot nga abaga, o gamayong porma. Apan, mas labaw pa niini, maanyag siya tungod kay buutan siya. Despite this, Maria experienced great heartache and suffering in life. Apan gawas niini, nakasinati si Maria og dakong kasakit ug pag-antos sa kinabuhi. She lost her mother when she was just 12 and was raised by her reckless father. Nihanaw iyang inahan sa dihang 12 anyos pa siya ug gipadako sa walay hanaw nga amahan. To add to that, he later married a selfish woman, which made life at home hard. Pun-an pa, naminyo iyang papa og dalo nga babayi, nga maoy nakapaglisod sa iyang pagpuyo sa balay. She became somewhat of a servant at home, bearing all her work and responsibilities from cooking to cleaning. Nahimo siya murag sulugoon sa balay. Gipas-an ang tibuok buluhaton og kaakuhan gikan sa pagluto ug paglimpyo. Living nearby the sea gave Maria some escape from all the stressors and dullness of her life at home. Ang ilang pagpuyo dapit sa dagat nakahatag ni Maria og kalingkawasan sa tanang kabug-at ug kalaay sa balay. Oftentimes, she would walk along the beach, sit on the rocks, and simply enjoy the calming company of the sea with the cool breeze and the relaxing sound of the waves. Kasagaran, subayon niyang dagat, mulingkot sa mga bato, ug malingaw na lamang sa kalinaw sa dagat. Uban sa bugnaw hangin, ug makapakalmang tingog sa mga balod. One night, Maria accidentally broke two pieces of chinaware and sent her stepmother into a rage. Usa ka gabi, sa wala tuyua, nakabuak si Maria og duha ka mahalong plato ug maoy nakapasuko pag-ayo sa iyang mamamama. Her stepmother's anger and everything that had happened finally tired out Maria, and she burst into tears. Ang kasuko sa iyang ikaduhang mama ug ang tanang nahitabo niapas na kang Maria. Ug nakapakapoy niyag taman ug nakahilak gayud siya. Crying, she ran to the seashore to get away from it all. Naghilak, nidagan siya sa baybayon aron pagbiya sa tanan. She remained there as the night wore on, with just the moonlight and the crashing waves keeping her company. Nagpabilin siya didto sa tibuok gabii ug ang suga sa buwan ug ang naghapak-hapak nga balod sa baybayon maoy miuban kaniya. Or she thought, ug maoy iyang pagluo. "Maria, help!" She heard a voice cry. "Help me! Maria, tabang!" Nakadungog siya tingog nga nagpakiluoy. "Tabangi ko!" Maria looked around and saw no one until she looked down her left and saw a big silver fish washed up on the shore, desperately gasping for air. Naglingi-lingi si Maria, apan wala siya nakita. Hangtod ni tan-aw siya sa ubos sa iyang wala. Ug nakita niya ang usa ka dako nga isdang pilak nga naanod sa baybayon, nga nagpunga-punga para sa hangin. "Please throw me back in the sea, Maria. Please," the fish cried. "Palihog ilabay ko balik sa dagat, Maria. Palihog lang." Nihilak ang isda. Maria felt pity for the poor fish and gently took it back into the sea. Naluoy pag-ayo si Maria sa isda ug sa hinay iyang gibalik kini sa dagat. When it was safely in water, the fish expressed gratitude to the young girl and desired to repay Maria's kindness someday. Sa dihang naa nas tubig ug luwas ng isda, nipasalamat pag-ayo ang isda kang Maria ug nihalad sa iyang tinguha nga ulian si Maria sa iyang kaayo usa ka adlaw. Since then, Maria found a friend and companion in the fish. Ug sukad, nakakita si Maria og higala ug kauban diha sa isda. They became good friends. They got along so well that they would always see and hang out with each other at the sea. Nahimo silang suod nga higala. Maayo ilang panag-uban ug kanunay silang magkita ug mag-uban diha sa may dagat. Maria was happy. Nagmalipayon si Maria. Word traveled fast in the barrio, and Maria's story soon became the talk of the town. Nikabag ang balita sa baryo ug ang sugilanon bahing Maria nahimong istorya sa lungsod. They speculated that she was crazy or even possessed by the gods. Ilang pangagpas nga nabuang siya o nasudlan og di ingunaton. They made fun of her. She became the town's laughingstock. And they started calling her Mariang Isda. Bugal-bugalan siya. Nahimo siyang kataw-anan sa lungsod. Ug tawagon na nila siya og Mariang Isda. One day, Maria disappeared. Usa ka adlaw, nawala si Maria. She just vanished and left with no trace. Nawala lang siya kalit ug wala na siya hikit. People came up with all kinds of guesses and stories of her whereabouts. Ang mga tawo nanaghap ug nagmugna og bisag unsang istorya kung asa siya. Some say she was taken by the sea god, transformed into a mermaid, and she is now freely swimming across the great big ocean. Uban niingon nga gikuha siya sa hari sa dagat, nahimong katawo, ug karong gawas nun nang naglangoy-langoy sa halapad ug dakong dagat. Others say the fish, which Maria helped so kindly, took her in to escape the cruelty of the people around her and to be free from her suffering. Uban miingon nga ang isda nga gitabangan ni Maria mikuha kaniya aron pag-ikyas sa kapintas sa mga tawo libot kaniya ug aron makalingkawas siya sa iyang pag-antos. Despite the many speculations, nobody in town, not even her father, nor her stepmother, ever knew where she went and what really happened to her. Bisan sa kadaghang pangagpas, walay bisang usa sa lungsod, bisan iyang papa o ikaduhang mama, nakahibaw kung asa siya ni padung ug unsa gyuy nahitabo kaniya.